Nangapriso karon sa Maa Police Station 16 sila Jeff Murphy Asuncion Sarahan ug Julio Salahuddin Alam human madakpan sa drug buy-bust operation kagahapon sa buntag, Hulyo 30. Subay sa report sa mga pulis, nagkasinabot ang duha ka mga suspect nga magbaligya og illegal nga droga sa pusher buyer nga pulis. Balor 32,000 pesos ang napalit og nasignit sa gituohang shabu. Nasikop sab sa buy-bust operation sa Tugbok Police alas 12:45 kagahapon sa kaadlawon, Hulyo 30, ang usa ka Reniel Itel Pantonyal, 19 anyos, residente sa Catalunan Grande, Davao City. Tulo ka mga sachets ang napalit og nasignit sa gituohang shabu sa pusher buyer nga pulis gikan sa suspect kung asa gihimo ang operasyon sa Purok 11, Bypass Road, Barangay Mintal, Tugbok ning syudad. Sa Davao City, kapin 13,000 pesos nga kantidad sa gituohang shabu ang napalit og nakuha gikan sa suspect nga nagbaligya og illegal nga droga. Giila sa kapulisan ang nadakpan nga si Eric Mark Bernardo Huting, 43 anyos, residente sa San Roque Village sa Davao City. Biyernes sa gabi, Hulyo 28, nagmalampuson ang drug buy-bust operation sa kapulisan ug nadakpan ang usa ka Danjon Ibanez Lindungan, 26 anyos. Human maligya og gituohang shabu sa pulis. Duha ka mga sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang nakuha ug napalit sa pusher buyer nga pulis gikan sa suspect. Gikumpiska pa gyud ang motorsiklo niini nga giingong gigamit sa transaksyon. Usa ka Richard Mark Francisco Kempis ang nadakpan sa mga pulis nga naglusad og buy-bust operation bandang alas 2:15 sa hapon, Hulyo 28, sa Purok 5, Sibuda, Barangay Bago Ushero, Tugbok ning syudad. Balor 5,320 pesos ang kantidad sa gituohang shabu ang napalit og nasignit gyapon sa mga operatiba. Balor 22,600 pesos sa gituohang shabu ang napalit og nakuha sa mga pulis sa anti-illegal drug operations. Duha ka mga suspect ang nadakpan nga giila sa mga pulis nga sila Cherry Mabayo Patron og Lee Sarani Jimlani. Subay sa report, si Cherry ang nagdawat sa marked money samtang si Lee ang nagdunol sa epektos ngadto sa pusher buyer nga pulis nga taga Bunawan Police Station.